Joy, naba kayo iyab? Wa lagi. Tugnaw yung taong kayong gagabion. Tugna na kayo gabi day. Tara, siyat! Ako na problema kung nasa na makakita sa daon nga laya atong Kunal ko. magsakit tiyang dugyan kay dugay na daw siyang wana karapa pam pam rapa pam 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 rap abot sa dalong dan rapa pam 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 rap Same hong intro. lamig kang natural gikas kinaiya 1, 2, 3. Bullseye! Hey! Bullseye! Yo, what's up mga paps? Nata diri karon sa barangay kay Uyay la Mr. Chuy nga farm boy. Ay, mayang adlaw mga Chuy. Kumusta? Ako si Chuy nga farm boy o Rinan Flora. Thank you guys sa pag-accommodate ni Sir no sa pani sa iyang nindot nga teritoryo diri ah. Sige sir, atong chikaho ni si Sir no si Sir Raynan sa iyang sa pani about sa iyang farming o unsay nakapa-inspire sa iyaha ba nga. Muhimo ani na mga content and ipasigarbo ning lungsod sa Sibagat apil na iyahang barangay. Sige sir, asa og kanusa nagsugod ning idea nga mag-start ka og farming? Unas tanang dahil salamat sa inyong pagbisita diri Chuy. Wag isud, awag ibayad ang pagsulo diri Chuy. Paggawas din naa. Nagsugod din ning pamagis farming Chuy kuan. Kiniliging pagpandemya. Sugod magitag murag ang halos tanan ato, pundos balay magdagardin din. Nya abi na kugma in of the world nang gitirada ato Chuy kay balakan ako riba di na ako kauli. Human, mahiligon ni kog farming sa una Chuy pero sa bata pa ko sa una gilikayan ako na pamagiha kay matay beti hagua. Mutong gibiyaan ako nimong lugar, ninarbaho ko sa kuan syudad sa Kulba. Shots out sir, shots out basta kulwa. Nya mo to sa no nga kuan pag pandemya lagi ibalik ko sa pagpanguma kay bisan dos at bangs boarding house garin garden ako natirada soy. Man kan trabaho dati so wala pa ka na aning farming. Nagtrabaho ko sa Davao sa una soy factory worker ang tirada dito. Nya ang kuan lagi pag ginabuhi sa pag factory may ara so good ba nang maayo pa kayong pagtirada karang hangtod sa kadugayan marag mapulaan na ka nga balik-balik ra imong trabaho mo mata ka para mo trabaho nya muuli ka para matulog inana ang tirada sa pagtrabaho. Sunod na po na question sir. Unsa po ang nakapa-inspire nimo nga sa panay maghimo og mga content choy? Di ba kuan murag dako or taas ta imong reach sa Facebook murag ilado na kay ka sa social media. Kuan ang karang primero ganit so gusto ko inspire kaning pagpanguma lagi. Nya kini mga kaon-kaon na to mga kuan tours palibot mga entertainment ra trada na. Pero gusto na ako kanang nay mo palit og fingerlings nga kanang madasig sila ba ma-share na ko nga lang story sa uban. Medyo sintig ang pagtirada ni sa kuan so nga gusto gid lagi na ko mudasig kay ang minus gyud nang nidasig sa pagpangumaron minus sa kay niabante. Mao nang magana sab ko nga kanang nay mga buyer og fingerlings nga mo bisita diri nya ma-share na ko ang ilang story kung nganong ganahan sila na nya yun sa sila pagsugod nya daghan-daghan na may sabtag nadasig sa baya sa mga simpir na to nga panirada sa Una eskwela pa karon mo focus ka kagyapon sa farming na unsa pa ni course or karon ra ni siya na himo nimong murag pag-farm kay tungod sa pandemya. sa to bungol mo ko ba. Mo focus ba ka ani sa kuan gyapon if nag-eskwela ka karon? Pwede ka nang request ba karon nag-music ka ng sad ba? Isa. Siguro kung kuan naka-eskwela lang gyud Choy. Pero meron akong pag-eskwela ko na gusto ko nag-seminaryan man ko Choy. Nga siguro kung sa karon na gusto na ako i-kuan ang kanang agriculture akong eskwelahan kung ka-eskwela man lang galing na ibaguan. Pero murag okay naman, murag nakabalubalo na sa buong ginagmay. Sige. Diri achoy. Nahubog ko sige siya. Nahubog na. Sige. Kadalisod nga mga tana, yarop. Abtan yun. Okay, sunod nga question, Choy. Naba kay plan nga i-open ni as farm tourism? Nindot kay nga pangutanahan ni mo ba. Kay kanang sa akong vlog so usas akong gina-promote dili lang kanang sa pagpanguma kanang gusto sab nako nga kanang nay mga makabisita. Murag farm tourism ang gusto tirada balag wala ang sagoy kanang mga inato o sagod nga walay bayad gusto nako nga kanang nay mulaag ma-share nako silang pamaagi yung sa pagsugod yung sa pagtirada mga inana ra kanang nay malaag diri nay matambayan Wala pa yung entrance sa Nacho if ever. Talag kulapo niya pan pwede na. Ano dahil na. Sige sa mula agiri mga paps no kulapo og kuan andam na kulapo og pan. Last nya question, Joy. Naba kayo iyab? Wa lagi. Tugnaw yung taong kayong gagabion. Tugna na kay gibi day. Tara, siyat!
Choy, wala kaya to idugang sa atong page, Choy, nga kansa pa ni mga advice or pang-promote sa atong dugang sa atong lungsod. Sa ako lang gud sa ino kanang medyo kuan gaya ni kanang kuan lang kung unsay sugod lang gud sa primero kanang sa permanente na akong ginaingon so nga timan-an na gini mo permanente soy nga wa gyud nagsugod nga maayo dayon permanente na ako nang ginaingon sa inyo ha nga kung bahalag layo patas tinuod pero layo na sabta kung asa ta nagsugod maura soy bunal ra gihapon. Bunal, Choy! Saban, kinsa may mo ihapan ni? Ikaw ingon sir, kay ikaw may kuha na ni, ikaw may taga diri. Sabay ta na para guwan to lang bunal soy. Sige. Ano? Bunal, Joy. 1, 2, 3. Bunal, Joy!